Ang lalawigan sa Bohol, gihulma sa labawng makagagahong na puno sa kinaayanhong kanya, sulod sa makadaghang higayon na luwas sa ubi, ang gibati nga kagutom sa mga bulanon, pugnunot niini, giilang sa grado o balaan na maong lagutmon. Kini mo'y hinungdan nga matagtuig nga tanan sa ulugon sa lalawigan sa Bohol, ang Ubi Festival. Ubi Festival. Ube is part of our culture. It is part of our life here in Bohol. Po kayong tabang sa namo nga mag-uuma sa mag-uubi o sa tanang nga among gitikad karo. Dako na mo salamat gyud kay dako kadto mi dako kayong tabang namo nga naay nahalinan mi igo-igo yung makasuporta sa among pamilya o magkatanong pud para sunod. Nya may kaning higayuna nga mahurot gyud among ube. Dili lang sa ekonomiya kundi ni mismo sa kinabuhi sa usa ka ordinaryong bulanon, mag-umang bulanon ng pananagat nga naka-display dito ang ilahang kita ni Saka. Ang Ubi Fest nakatabang gyud namo kaayo maka-income me at the same time akong mga staff na itrabaho. Nagpasalamat kami og dako bisan og Ubi Festival ang activity karon pero tagaamig kahigayunan nga nag-display me dire. Mo ni makahata nato og ginagmayng tampo sa kaugmaran sa tumong kaigsoonan nga magumanglan. Sit na mamalitay dako mi og pasalamat nga napoy ngani nga event. Busa mi Dan selamat, maayong adlaw.